Mga hinigugma diha ni Kristo. Karong buntaga sa atong Season 2, Segment 12. Ang atong tema bahin sa laity, share in the common priesthood. Ang laiko nga nagambit sa pagkapari ni Kristo o ang laiko nga nasunod kay Kristo. Mga hinigugma sa pagtanaw sa simbahan, matod pa pag-define sa laiko, ang atong pagsabot ni mao nga ang tanan nga binunyagan antes sila o nga wa man madala sa kategorya sa pari o reliyoso maong laiko. Mao nga sa simbahan pipila lamang pari, pipila lamang ang reliyoso, daghan kayo ang mga laiko. Ang atong pambalandong niini, saan man ang pagtanaw sa ilang katungdanan nining evangelization, pagsangyaw sa mayong balita. Kung atong pambalandungan sa Ebanghelyo ni San Lucas, Kapitulo 10, versikulo 1 hangtod 12, si Jesus nagtawag mga apostoles, pero human sa apostoles, daghan pa ang iyang gitawag. He also called the 72. Nga buti pasabot, dili lamang kining 12 ka apostoles, pero daghan pa nga gusto ni Jesus dala sa iyang misyon sa katawhan. Mao kini hinigog mga kaigsunan nga bisan sa atong simbahan, gipahinumdum kita, no? Nga dili lamang ang mga apostoles o ang successors of the apostles, ang mga bispo kaparian nga normally gitawag nato miyembro sa hierarchical church, no? Pero ang tanan dunay misyon, no? Pagbuhat sa buluhaton ni Kristo in a universal way. That's why matod pa a universal call to holiness, a universal call to mission kay tanan man gintawag. Dunay panahon nga ang mga tao magunahuna, mag-apostolate lamang ako, mag-mission lamang ko kung membro ako sa mandated organization. Pananglit lang, no? Legion of Mary, CWL, no? Couples for Christ, sa may mga association, so sila lamang, no? Kay kining pag-apostolate, kining mga buluhaton sa iya ini sa mga pari o reliyoso or at most member sa mandated organization. Mandated kay gin-mandate, ginsugo, pinagi silang statutes. Mga hinigugma karon, gusto ko lamang ipahinumdum, dili lamang kini, no? Pero kami, siyempre kaparian, bispo, o kitang tanan, no? Pati mga laiko, dapat magpadayon sa buluhaton ni Kristo sa lain-laing pamaagi sa atong kahimtang. We follow Jesus, you follow Jesus, and also get involved in the mission. Dili tungod kay ginmandate, ginsugo ka mo, pero kini tungod sa sakramento sa bunyag, tungod kay mga anak ka mo sa Diyos, miyembro ka mo sa banay sa Diyos. Kining pagka-miyembro sa banay sa Diyos, mao'y hinungdan ngano nga buhaton naton ang buluhaton ni Kristo. Unsaon man, very simple. Pananglit, matod pa, si Jesus dunay threefold functions: priestly, prophetic, kingly. Sa iyang priestly, gipahinumdum, mao kini ang pamaagi to bring God to people and to bring people to God, no? Simple nga pasabot.
of course, makaingon ka mo, kami nga consecrated, pananglit lang example, pinagis sa among official prayer, sa misa, paghalad sa misa, ang offering we offer to God, and the blessing of God comes down to people. What about ang laiko, ang ordinary person? Mga hinigugma, any prayer that you do, kinibahin sa inyong involvement, priestly function of Jesus. Any sacrifice that you offer, bisan nilang paghalad sa inyong mga kahago, bisan nilang paghalad sa inyong mga kasakit sa Ginoo, no? Kini sanctifies the church. Bulaton sa laiko. Pananglit lang, no? Sa kamasakit ng Lord, no? Ang ginhalad ko lang ini nga ako mga kasakit nimo. Kini doing the priestly function, no? It makes us close to God. Prophetic. Klaro sa pare, no, sa iyang sermon, teaching function. Saan mo pag-teach sa laiko, mga hinigugma? Bisan dili siya mag-preach, ang inyong good example is a way of teaching. Sa maingon pa gani kita, action speaks louder than words. Ang usa ka tawo nga honest is a good teacher. One time, dili ko malimot usa ka judge, no? Iya makinig istorya. Sometimes naglakat-lakat sa may nagduol niya. Naghatag envelope. Ingon sa tawo, Judge, sayod ako nga may na ikaw kaso, no? Mao kini nga kaso. Judge, wa mao nakakita, no? Giduhol niya ang envelope. Ingon sa judge, maingon ka wa nakakita, no? Nakita sa Dios, nakita mo, nakita ako, no? Di ko mudawat. That action is a stronger sermon than siguro sermon nga ordinaryo, no? Action and honesty. And pananglit lang, no? Kingly function, service function. Daghan mga kaigsunan nga mag-volunteer, no? Pananglit lang. Adto pag Yolanda sa Leyte. I remember usa ka obispo, no? Ingon nila, pobre kami nga diocese. Pero daghan din mga panday, no? Nagdala siya usa ka jeep nga panday ngadto sa Leyte. Ingon nila, mao kini ang among amot, no? Ang among contribution. Kingly function, service function. Nindot una-unaon, no? Ang atong buhat nga maayo, atong prayer sacrifices, ang atong good example as a way of teaching, ang atong mga buhat sa kaluoy, pagtabang as a way of service, kining tanan, atong pamaagi to follow Jesus, and atong pamaagi in the work of evangelization. Kamo nga mga laiko. God bless you.